Gilunopan ang pipila ka mga kabalayan sa Glan Sarangani gumikan sa pagbunok sa kusog nga ulan. Samtang anaa sa kapin 700 ka magbanay gikan sa 7 ka mga barangay sa Zamboanga City ang mihikling gumikan sa pagbaha. Dugay detalye sa report ni Efren Mama. Baha dinhi sa amoa. Nisulod na. Nakankan sa tubig baha kining usa ka bangag nga anaa sa daplin sa usa ka balay sa barangay Pangyan, Glan, Sarangani gumikan sa kusog nga ulan Domingo sa buntag. Gani nag-overflow sab ang irrigational canal sa moong lugar kung asa ang tubig mipadulong na sa pipila ka mga tindahan ug kabalayan. Apan bisan sa baha, pipila ka mga sakyanan ang mipugos og tabok. Nabalda sab ang pagsimba sa mga deboto sa usa ka chapel sa barangay Cross sa maong lungsod tungod sa ulan. Oh, takyan lampas kayo, ta-entre na unlaw. Sa barangay Tumaga sa Zamboanga City, makita ang pag-overflow sa tubig baha sa usa ka riprap sa usa ka suba adlawng Sabado sa hapon. Gani milunop kini sa kabalayan nga nahimutang sa daplin sa mong suba. Cuidado ka mo ha, cuidado ha, puwerte si Korean. Sa barangay Lunzuran, taman hawak sab sa tao ang tubig baha nga ginapugos og labang sa mga residente. Sa tala sa Zamboanga CDRRMO, miabot sa 739 ka magbanay o 2,374 ka individual gikan sa 7 ka barangay ang mihiklin gumikan sa pagbaha. Hinuon sa karon, hinay-hinay nang namalik ang uban sa ilang Pinoy-anan. The information given to me by Pag-asa was 0.8 millimeter yung volume of water for that day. If you notice, the advisory given to us by City Water District, it reached to more than 76 something. So, napakalaki yun, ano, yung pagbuhos ng tubig sa bukid. Sa Purok Talisay, Barangay Balangonan sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental, nagtinabangay kini mga mananagat sa pagtuklod sa ilang mga bangka padulong sa baybayon aron dili madala sa naghaguros nga tubig sa sapa nga konektado sa dagat. Namatikdan nga niadtong Domingo sa buntag nidako ang tubig sa sapa paingon sa dagat, kini gumikan sa halos tibok hapon nga ulan. Nang hinaot ang mga mananagat nga mobalik na sa normal ang panahon aron makabalik na sila sa pagpanagat. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1. Mindanao.